Estudyante sa Hasaan Misamis Oriental kalit nga gisumbag sa laing duha ka estudyante. Panghitabo nakuhaan og video. Ani ang report? Kini ang video nga viral karon sa social media sa gikaingong pagpanumbag nga nahitabo tali grupo sa mga estudyante sa Hasaan Misamis Oriental. Sa video, makita ang mga estudyante nga nagbakta sa dalan kung asa kalit kining giduol sa laing duha ka estudyante og nanumbag dayon sibat. Ang insidente nakaabot na sa buhatan sa kapulisan ug gilayon giimbestigahan ang panghitabo. Murag gamay lang gud kaayo na problema nga murag katong victim is nakaadto sa classroom atong isa ka estudyante. Actually ang katong isa nga kauban sa nanumbag sa is classmate sa katong gisumbag. And ang katong isa is lower ang iyang grado, pag nakaadto siya sa classroom magsuroy lang dayon murag ginaano lang siya ba din. Something nga nasuko lang siya, matong nagplan din sila tong duha nga kuan nga pag-awas sa school ilang sumbagon. Padayon pasab nilang ginasubay kung aduna bay gang ang maong mga estudyante nga nalambigit sa insidente. Ang mga minor de edad nga nanumbag nailhan na o gi-turn over na ngadto sa Municipal Social Welfare and Development Office para sa intervention nga pagabuhaton. Actually, on the process na sila sir, process pa atong mga papers para ma-turn over na itong mga bata sa Bahay Pag-asa. Then nakakandak na po og medical para sa mga bata sir. Nanawagan ang otoridad karon labi na sa mga ginikanan nga bantayan gyud ang lihok ug barkada sa ilang mga anak. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.